Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Kutlo sa pagpamalandong. Pagkakristohanon, kini ang atong pamalandungan karon. Pagkakristohanon. Ang mga tinunan sa unang higayon, gitawag og mga Kristohanon didto sa Antioch tungod sa ilang pagkinabuhi o gawi nga sama kang Hesus. Doon na ba'y nakababag sa imong dalan, sa imong pagkinabuhi, nga mahisama kang Kristo? Susiha og likahi, uwad akini. Kung nagkapuliki ka tungod sa kadaghan sa imong giatiman, pagkinabuhing simple, uyano. Wa ka ba'y mga pulong aron sa pagsugilon sa tawag sa Dios, sa imong kinabuhi, ug sa paghigugma ug pag-alagad kaniya? Pagtuon og bag-ong mga pulong og sinultihan. Gibira ka ba sa kalibutan palayo gikan sa tawag ni Ginoong Hesus? Ilaha nga ang imong kinabuhi bahin sa espirituhanong gubat, tali sa Dios ug sa yawa. Isangyaw kung kang kinsa ka midapig og tindugi kini. Ilaha nga mas maayo pang magpabilin ka sa Dios nung pakigbugno ug nga magaantos alang sa kausa ni Kristo Jesus, kaysa madato ka ni ini nga kalibutan, apan mawala kanimo ang imong kalag. Sagupa ang kamatuoran, nga nagakinabuhi ka diha sa kahimtang sa espirituhanong pakigbugno. Matag ginhawa nimo, mooy buhat sa pagkigubat. Aron ka mabuhi og mulambo sa taliwala ni ining espirituhanong gubat, kinahanglang mupadayon ka sa pagtinguha nga mahisama ka ni Kristo Jesus. Ang imong tahas, nagakinahanglan sa usa lang katumong ug sa way pagpanumbaling sa mga pagsaway gikan kanila kinsa nakulangan sa kasibot alang kang Kristo. Manubag ka ngadto sa usalang kamagmamando, ug ikaw lang ang makighusay ngadto kaniya sa mga gihimo mong mga pagpili ni ini nga kinabuhi. Buhata ang kinahanglan mong buhaton sa pagpamatuod nga pasidunggan mo ang Dios, higugmaon mo siya, alagaran mo siya. Oo, ug nga magkinabuhi ka, kaniya lang yun, ug alang lang kaniya. Kini mao ang kahulugan sa pagkakristohanon diha sa bagong tugon. Paminawa kini. Ug nagpadayon sila sa pagtuon sa mga gipanudlo sa mga apostoles, sa pagtigom ingon nga mga kaigsuonan, sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga kahibulungang mga butang ang gihimo sa Dios pinaagi sa mga apostoles. Busa ang mga tao nagkinabuhi nga may pagtahod o kahadlok sa Dios. Suod ang panag-uban sa mga magtotoo o giusan nila ang ilang mga kaptangan aron makaambit ang tanan. Gipamaligya nila ang ilang mga yuta o mga kaptangan o gihatag nila ang halin ngadto sa ilang mga kaubanan base sa panginahanglan sa matag usa. Adlaw-adlaw nagtigom sila sa templo ug nagpikas-pikas sa tinapay dito sa ilang mga Pinoy-anan. Malipayon gayon sila sa ilang pag-inambitay sa pagpangaon. Ug padayon ang ilang pagdaig sa Dios. Nalipay kanila ang tanang mga tao, adlaw-adlaw gidugang sa Ginoo kanila ang mga tao nga iyang giluwas. Mga buhat 2, 42 ngadto sa 47. May presyo ba kini? Oo, paminawi. Apan ang labang saserdote ug ang tanang kauban niya nanindog nga puno sa kasina ug ilang gidakop ang mga apostoles ug gibanlod sa bilangguan. Ilang gipatubang sila sa Sanhedrin ug nangutana kanila ang labang saserdote. Apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag, kinahanglang maoy among unahon pagsugot ang Dios. Inay ang mga tao. Ug sa pagdungog nila ni ini, sila na naglagot. Ug sa natawag na nila ang mga apostoles, kini ilang gipanaghampak
o gipinahan sa dili na gayud pagsulti pinasikan sa ngalan ni Hesus, o ilang gibuhian sila, o gikan sa atubangan sa Sanhedrin, sila na mahawa malipayon nga giisip sila nga angayan di aing pakaulawan tungod sa iyang ngalan. Mga buhat 5:17 ngadto sa 42. Kini mao ang bili sa pagkakristohanon sa bagong tugon. Ang Biblia nagahisgot sa kapid ang mga ehemplo, mga tipo, panghitabo ug mga katawhan. Apan sa kinataliwad-an ni ining tanan, mao ang manluluwas, Ginoo ug hari nga si Kristo. Nining panahon nga ang tema sa daghang mga magawali mao ang unsay mahimo sa Dios alang kanimo. Ang pahinumdum ni Apostol Pablo mao nga kun unsay mahimo nimo ngadto sa Dios nga maoy mahinungdanon sa tanan. Dili kini mahitungod kanimo, kining tanan tungod og alang lang kang Kristo. Si Max Lucado miingon, naglisod kita sa pagsabot ni ining kang matuuran tungod kay naanad kita sa una-huna nga ang tanan alang kanato sukad pa sa mga bata pa kita. Unsay imong gipalit alang kanako? Unsay imong ihatag kanako? Gusto kog bana o asawang makalipay kanako? Katrabaho nga morespeto kanako? Ug magmasinugtanon kanako? Panggobyerno nga mosilbi kanako ug sa akong mga kinahanglan? Dios nga magahatag sa tanan kung mga panginahanglan. Ang tanan alang ug mahitungod kanako. Huna-huna kini. Unsa kaha kun ang kini mao'y akong gusto, mapulihan sa kini mao'y gusto ni Kristo. Ang pagbalhin sa atong tinanawan gikan sa atong kagalingon ngadto kang Kristo nga atong Ginoo, magausab kanato gikan sa kasanag ngadto sa kasanag, ug nga magakaanam kita sa pagkahisama kaniya. Kini nga kausaban magadala sa tinuod nga pagkakristohanon, pamalandungi. Magampo ta, o Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong karon. Tabang ni ako, o Dios, nga sugod karon magakinabuhi na ako diha sa kabag-uhan sa akong tinguha ug tinanawan. Dili na ang akong gusto, kundili ang iya na ni Kristo. Sa ingon ni ini, makita sa katauhan ang katahom sa pagkakristohanon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa bargayaon gayon karon ug sa umaabot. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas, pag-ayo-ayo.